Bye, kumusta? Ayan, sa inyo na isarang maestra. Aron mahatag og gamay pahiyom kaninyo mga higala sa inyong mga aping. Kumusta mga bay gahapon? Wa jud ko karang kada sa akong simod gahapon ha kay unsa ni maulaw man ko dito oy. Ulawon ba yabo ko sa personal gamay. Grabe siya na. So karon ang oras diri alas 7:15 na gyud. So mapay paghuman na mo kami na malit. Oh, gamay na lang na akong i-arrange. Oh, di ara. Gamay na lang ni mga utanon na lang na siya kay ang ubang mga lalang mananap na ako anang na-arrange ang uban. Ang para sa freezer, ang para sa ref, na-arrange na nako. Dayon na malit sab mi og mga prutas. Oh, di ara mauna sa ang katabang no, adi sir ang agalon. Mauna sa ang mga ulipan, adi sir ang mga agalon. Gara ba siya no? Di ara. O kaning unsa ni unsa man na siya kanang katubang putas sa ato ang gagmay kaayo ba murag julin malimot mo ko sa nga ano unsa man to siya lain color gagmating mansanitas di ay dayon nagpalit ko og mangga mo na lang niya ang nahabilin ko ano siya mahal king kilo sa mangga diri ay pero kuan gyud kanang halos 180 gid ang kilo. So, mga ana gyud. Mo na kinabratuhan, ba piting mahala, daw na imong gatsina piting mahala gyud. Ang panit sa kuha kadyot lang. Tulo ka klase ang ako ang mangga karon no. Di ay luspad kaayo. Di ay perfect. Di ay nahinog. Tulo ka buok. Tulo na lang ka buok ang nahabilin. Unsa maghiwa na ta ani mga bay no. So wala jud ko ka shout out gahapon. Kay ang ako ang listahan nabilin gyud intawon. Mao to nga dinalian man guto nga amo ang layas gahapon kay mabiyernes manglayas mo gyud mi. Dito may mga on sa Pikas Balay mga asay mi ngadto ba. Ya karon ako magpaniud to. Ingo man siya nga sige na pag andam na diha. Inday kay manglakaw na ta, mangumpra na puta. Kay ato pa tulo ka adlaw naman to nako gihatag sa iyang listahan karon pa man siya nag kuan na malit. Wa na gyud kay wa na utanon. Kuy nanglan na gyud mamalit kay wa na utanon. Ara. Ibot na lagpot sa. Magsudan tig mangga ni. Pawag na to ginamos. Apan ginamos mga bayo. Way pag yun kay pagkahumot. Ting bahuga na to ni mangga og una. Basta to luto. Ate. Dagko man kaayo ang unod. Mahurot na ang una. Bisahon na pud ang unod kay dagko kay di madag kit oy kay. Maratag ni kit og kining singan ani. Ana bang mga unta mga bay dai sinugbang isda ang nabilin sus. Ginoo ko nasunog lagi. Ay sinugba gud di pug kayog mahilaw sinugba. Yeah. Nahala mga unta ninyo mga bay. Adto pa ni usang adlaw rin sinugba ani. Nagvideo man ko atong miagi. Sus, hapit lagi ko nahuman og video. Kuan. Namatay og kalit na lubat. Magyud na record. Sayang kaayo. Ambot sana to kung pangyayaw dito, di na to mabalik. Okay. Hindi pangyayaw na ako. Kung sana man lang magawas is kung usa lang gud ang idiktar sa kung hunahuna kasing kasi. Dayon pagawas dahil sa simod na mga unta ninyo maghukad na mo diya mga unta ninyo daghang kayo nag-chat na ko isa na ako ni parisan atong kuan namurag lami man siguro parisan bisuwayan ako pares atong down sa gunoy tam sa magkuha sa kuha sa man ipag-post ni di ana ang suwayan ni og lami bay pares ning kuan dahon sa goni aning ginamos una sa ginamos lamang
Hmm. Pwede. Pindi man sa sudan yung dahuran eh. Kami isa ipares kung itlog ng sudan. Itlog ka na bitang manok nga ngalang-halang. Kung kani ilang mas bus dire. Kami isa ipares. Kaong bato eh. Kung ano siya ka nang antod karon no, dado na pag yun ang utana kung siya nga na dahon na. Ako lang ni siya nganlan nga dahon sa gunoy. Ala to rin labot ng luto. Pero kung ano siya ka nang arugula ni siya sa English o kaya ang ubang tawag rocket leaves. Napa sila to ilain tawag ato eh. Tutlop. Basta i-search lang ninyo daghan ni siya og mga kuan mga health benefits. Programan mo kaon na niya. Search sa Google ang health benefits of arugula leaves. Nga po siya no? Nya, ma-amaze mo sa resulta. Nya, daghan ng tana. Ano sabi lami anang dahon? Sige ni mo sab-sab inday. Ko nga. Lami kay siya kung maanad na ka pero primero sama gud anang puya gud nga. Primerong kaon sa puya. Sama ng tao. Primerong kaon sa puya. Bisa usa kalami ang pagkaon niya imong ihungit sa puya. Batang gamay. Makuan gina siya guba ginaw niya. Yo samar pod nato. Mao ta puya usay pod. Kani mga first time pa sa mga pagkaon. Guba ginagoy na to. Kung maanad na ta. Maanad na ta. Pangita na ta ni ana. Mapalit ko liso ani diri. Ang dami pa liso ni diri. So ayan itong tanong mo sa Pilipinas kung mabuhi ba? Ang butag pila baghan liso no? Kung barato ang liso, apay kung daghan kay tagaan ta mo puhon. Pero di lang siguro tanan po akong di maapod. So depende na siguro. Basta kang preserve na lang. Ambot kung mabuhi ba ka aning dahon na sa ato Siguro dito sa amo mabuhi dito sa amo kay hindi makayo init dito. Ada mga kahoy-kahoy. Tanom lang sa ubos sa mga kakahuyan. Para mabugna-bugnawan siya ba? Murag bugnaw-bugnaw mong gusto dagay aning dahonan eh. Para mabuhi. Daghan na sige chat. Inday, asa naman imong video inday? Nagkaon kay inday. Gimingaw namin sa imong mga video inday. Oy. Kanang maglisod man kog post sa Facebook. Oy, dugay kay ma-post ay. Hindi lang signal diri pitinag yung hinaya nagkamang yun. Napay hinay sa bao. Masinay pag yun sa bao. Piting hinaya. Mag-post gani ko sa YouTube no. Mag-post ko karon. Kinaugma pas gabi ma-post. Di dugay ma-post. Lami i-post-post na kayo. Kung hindi ma-post lapot na. Sudah mangga. Tapos ng amo isang adlaw. Mitukar na pud. Ano ko diri kanang problema diri sa nasod niya.
Kung nahimutan nga no, kay kanit yung abog. Mag-bispray namin sa abog. Nya. Magbit na kabilin-bilin na niya na kanang di ko pwede magamit og tubig para paglimpyo ni abog. Siguro mga duha na ako kabulan wa kagamit og tubig paglimpyo sa gawas. Kay wala di lagi matabang ang abog, piti ka ng abog yun. Sa gihinay kay hangin. Nana ang abog, mapay paglimpyo nimo na napud ang abog. Unya perminti man ni sila mga tao. Alas 12, alauna, ay pa mamahaw. Atong adlaw na limpyo ko. Iko nga magbanwas ko karon bikit. Dali ba kan dali banwas ba? Magbanwas ko dali yun na kay madlo ko masakpan ko kay kapiso yun ko sigurado. Lahi maging malimpyo ka nga gamitan mo tubig. Kaysa ka na silhigon pa nimo. Magmapa ka daghan pa iposiso. Higo lamos pa kag kuan abog. To Kuan ko. Anak ko banlawang ko ni karon kay ako ni banwas ko karon alawa. Dali lang ko. Butag sayo to. Murag kusog ing hangin sa gawas. May standstorm na karong adlaw. Nang anak ko ganiha, nang nilig na ko dito ganiha. Huwag man ako panilig to, ni arangkada na kong abog. Yan ako nga, banata na ko ni banwas karon kay udto na bitaw ni mga mata. Ay sus ko Ginoo, kana na adlaw. Ni sayo man ang mata. Hindi nasakpan ko. Nang luspad tam ko. Ikabaw na ko nga. Kasabaan ko ba? May gani na human ako dito sa atubangan. Ato sa tiles dapit. Naman na ako banwas dito, ari na lang kilid ko. Hapit na gid ang tubig, hapit na ginaabot dito sa kuan sa pultahan. Sagit ba? Madjay pagkawas niya, pasta kulbaan ako, bug. Ana gid akong dugan. Murgatong kuan ba kanang murgatong makakita bitaw ka sa imong kuan. Sa imong crush. Lagubog may imong dughan. Mo gid. Maging butuha gid piting kulbaan ako gid. Tudlo na ko niya. Kung nga kapila man ti ka giinang di ka pwede magamit og tubig. Kung nga kanang karon lang tay kay kanang dugay-dugay ni ko kahinlo gyud kumiha ng abog. Saka bahala ng abog daghan kayo. Basta ayaw paggamit og tubig. Hala, nya ang tubig ana man ang kuan dinhi, ang salog. Palugsong ba ang salog? Dana ang tubig diri tunga-tunga. Ingon siya nga ana tubig ibalik dito sa buntod. Nanagud sa ubos ang tubig, ipabalik pa niya dito sa buntod. Kay di siya gusto makuha ng tubig tong pultahan. Ingko nga. Sa man na nga naa naman na sa ubos ang tubig. Nga di na ako na problema kay ikaw gahi kag ulo. Giinon ta ka nga di ka magamit og tubig. Problema na nani mo kung saan mo pabalik ito sa buntod. Anak siya sa kuha. Kanang naglagot ko nga nahimot. Ito na silong tubig. Saka pa sa taas. Nibalo na po kong dali ano. Anak, dali na po kong pasaka. Hindi sa pikas. Ani na po kong pikas. Gihanga ko Gihanga ko pagkahumagay. Say na mo na. Pasaka na po balik. Hala, piting kakana ko anak. Kaya ang tubig. Paspas po kayo mo. Dagan ang tubig kay lugsungod. Di, tagam. Ano siya pa? Sa day ng hugaw diha. Bahala ng hugaw diha. Mangaging ng itong hugaw diha. Basta ayaw. Gumitig tubig. Ano siya sa kuha. Iko kamayo ron tag kuan ka na parehas mo sa imong asawa gusto ko sinaw kanunay. Ako
ako gusto po na ako limpyo kanunay kay sakit man sa mata ning natin kit ang buling we. Kaya di mo gipaggamit og tubig yun. Na ang mga bulak gani ako gisuod diri. Gisuod na ko ang mga bulak kay kanang singan ani. Nangasunog na dito sa gawas, naluoy kay ko sa bulak. Ang taon, nangasunog na ang mga dahon. Tungod sa kainit. Nya, ano yung init, magsige sila. Kung kanusaan tag-init, kung dili tag-init, dili mo order o kaning mga sinugba. Sinugbang manok, sinugbang isda. Kung tigtog na, di mo order. Ano siya magtawa na eh. Sa kaadlaw nga. So, sa adlaw, sugba ko. Murag 110 degree Fahrenheit dito ang kuan, ang kainit. Minot lang ika. Sa himo ako. Bit-bit na ko di siya may pultahan dapit ang kuan. Subanan. Nga, ako arang kamot mo gawas tos pultahan. Nga, kahig sa uling. Tinita yun. Singaw pa lang dang sus, maluto ng panit ni mo. Ubang, sinuba na po. Ato yung isda pa suba. Yan. Minta mahimog yun. Yan, matadri na lang yan magita. Hindi, bisa sugo. Nala, tuman kita. Yayaw na lang ta usahay ng kuam. Yayaw na ta usahay ng mga dingding. Ini matubang ta sa amin. Yayawan itong kuguling mo na to. Dala kaon na ba? Dala panihapon na ni ba? Dagan mag-chat na kung Inday, salamat kay Inday ha. Kay tungod ni mo, nigana balik ang akong pagkaon. Nagtigana mo kaon. Tungod sa mo mga video, dako lang kaon ni mo. Nigana gid ang akong kaon. Kung utro, ano siya. Dami na itong mga balatian. Matats kay ko mag-chat, magkuan sila na ako, mag-message sila na ako. Salamat yun sila na ako taman-taman. Wala po ko expect nga nani bitaw may tabo. Sa kinabuhi. Salamat po ko labaw sa tanan. Sa itong magagahom sa nga tanan. Ay iya akong itagaan og tarya nga sama ni ini dinis kalibutan. Maglingaw kaninyo akong makiuonan sa kawarangan. Salamat kay inyo tanan. Nga, willing mo diha maminaw bisag unsa na lang ang akong mga sugilan sa kinabuhi. Kamay na lang ano to. Kanta ha. Hinaw sa kusog kong kamot kay ang listahan sa akong isibya karon aning videohan ako di as kong bulsa. So hello kay Bay Ayesha Almotayuri. Hello nimo Bay. Kay Lynch Angel Ramos. Na magkuan ko magsibya ko diri haba samtang ga kuan ko ga kaon ko ba. Kay NN Rodriguez, hello nimo Bay. Kay Nanay Grace Carvalho ko, hello kanimo nay kay salamat kay Nanay Grace imong kaayo nga ni kanako sa kuang mga mahal sa kinabuhi. Salamat kay Nanay Grace sa tanan. Hello Bay Rom River kay Maru Grace Gatuan, hello nimo Bay. Kay ako hello nimo Bay. Kay Berna Marco, hello Bay. Belated happy birthday day ba sa imo ang lolo Bay RJ. Nga si Lolo Solpicio. Pubajura ba niyo? Pubajura. Hello sa ganimo Bay Ellen Torres tak mo sa imo ang mga bahandi nga sila Bien ug si Kelly og sa inyohang Panaderia Bake Shop nilo Bay Ellen. Naani sila panaderia diha sa Pawaniya no. Nun ganin ni siya nako nga pwede ba ka diha dilibirag paan inday. Kay mga kuan ni ilang mga pang kuno Pilipino ba? Filipino breads kuno ni ila ha. So
sa gusto mo order, pwede mo kuan siguro sa iya ha, mo message kang sa iyang unsa ni sa iyang Facebook account nga Vane Kelly Torres tak mo. Dayon ingon ko nga sa iya nga na di man gyud pwede din deliver bay oy kay bawal ka igin deliver din kay strict ang parents ako diri. Ito bawal kay sunod na lang ta. Ito nga di gyud pwede by Ellen. Salamat na lang kaayo. Hello usab kanimo Nanay Olga Perves ug sa imuhang ug sa akong tatay nga si Fred Perves. Hello nay. Magkita ra ba kuno may ani puhon-puhon kaluan sa Ginoo. Daghang kay gusto magipagkita nako so walay problema makita ta. Kita-kita gud ta tapok-tapok lamang ta. So puhon na lang mag-chat-chat na lang ta puhon ani kaluyan sa Ginoo na makauli ta aning maing lawas. Nanay Olga Perves of kay Fred Perves, hello ninyo diha. Salamat kay sa tanan-tanan. Belated happy birthday di ay kay Juliet Rafael Alidia Gutierrez. Hello nimo bay Merna Tano. Kay Riza Rex also, hello. Kay Bibi Opiniano, hello bay. Kay insya ni kay Shiri Yahob Buhayan. Og sa Lamira family diha sa Pintuyan, Southern Leyte gikan kana kay Shiri Yahob ani. Hello sab kay Los Biminda Troy, hello nimo bay, puon bay magkita ta bay. Sulping Rambonanza Baga, hello nimo bay. Kay Meli Vema, kay Rachel Arnosa, kay Jing Briones Halamana, Edioken Tani, hello nimo bay. Kay Inamurata nga gikan sa Bohol aka Shoot Sukit si sa Bonachi. Sakto ba na ba makabus nga ngalan nimo bay. Maria Fondal, hello nimo bay. Kay Perla Laurita tumulak bay, salamat kay bay kanunay gyud ka nga naa sa ato ang kaban no sa ato ang comment section. Salamat kay bay. Kay Nanay Tess Espena wa na Bisaya kay Nanay Tess Nanay Espina. Kay Beth McIntyre, hello nimo diha sa Texas. Kay Inen Rodriguez, hello bay. Og mo ano to no sa ako ang aki mama teacher Rosie Juan Blair, hello nimo. salamat kay ko nga doon ako ate, mama, nanay, tatay din sa social media no. Makalitratawan sila inbox na ko mga saba kung unsa na ko ana ko unsa ako mga post. Unsa man mga post nimo mga ana unsa man ako magkalitra pang saba sa inbox. Matatapog ko kaya babi ko ate wa ko kuan man ko sa among pamilya ate Naytoy. Bali ate Naytoy. Ate Natay. Ito salamat kay inyong tanan no. Og wala jud ko ga-expect nga makatag ko mga pahiyom sa matag usa kaninyo. So akong bisag unsa na lang ako manhanaan jud nga isa ni isugid kaninyo masugilan sinabuhi pero murag nasugid naman ako tanan. Basta salamat gyud kay inyong tanan sa inyong mga pagpangga dinhi kanako. Og salamat kay gyud. Mas maayo pa gyud ang mas maayo pa ang laing tao kay pinangga pa kaayo ko. Siguro pinangga sa boss ako mga mahal sa kinabuhi yun. Pinangga ko. Labi naghapit na akong sweldo. Sos, grabe pagpangga nila na ako yun. Naanad naman po din taong ko ni ining kalakihan Kay bye, Nilda Bishop. Hello ni mo bye. Kasi ginatawaan na mga gabi. Ko nga bye, gusto ka magkita sa kong uya bye. Kay dugay-dugay na gimi ka-chat. Ani bye. Gabi pagid siya ni hatag na ko picture bye. Sugot na ko sa gabi bye. Gibulagan po na ko sa gabi bye. Pagtanaw na ko sa picture ginaw ko. Pasaylo salamat yung tanan padayon ta sa ato nga maayong mission, maayong tumong kalibutan na. Balag makinaon sa kinabuhi. Padayon lang kita. Ato lang isalig og itugyan ang tanan sa kahitasan. Tabangi ko ninyo og pagampo. Para sa ato mga kaigsuonan nga diin nagantos karon sa ilang mga balatian. Kay Nanay Gloria Gantuangko, hello ni Munay, ay gyud kawag paglaom din ay ha, laban nag kanunay ug tabangi sa imong kaugalingon nga maulian ka. Ako na hinaw